Mga igsoon, gusto ba mong mahimong dautan o mahimong buutan? Kinsay gustong mahimong buutan, taas ang amot. Ang di mo pataas, mga dautan. Ang Ninibe, maoy usa ka dautan nga katawhan sa panahon ni Propeta Jonas. Gusto sa Ginoo nga sunugon silang tanan, laglagon. Mautong iyang gipadala ang propeta nga si Jonas. Dautan gyud kay sila. Sunugon na god, pamatyo na. Pero sa dihang nakabati sila sa mga pulong sa Ginoo pinaagis baba ni Jonas, nagbag-o sila og ilang gibasulan ilang mga sala, nagpuasa og nagpaubos atubangan sa Ginoo gikan sa kinatas-ag ranggo ilang hari hangtod pas ilang mga hayop. Og nausab ang planos Ginoo, wa na sila patya. Nana. Ang mga tao sad sa panahon ni Hari Solomon, matod pa ni Hesus, hastag itong Raynas Habagatan, na attracted kaayo sa mga pulong ni Solomon, kay gitagaan man siya kaalam nga Diyos nun. Nakaroon, pag abot ng Hesus din his kalibutan, ang mga tao, dili mo tuo nga siya Ginoo. Lingi ay mong tupad. Yung na mutuo ka nga si Hesus Ginoo. Lingi aba. Hangtod karon ang mga Hudiyo, daghan kay nila karon, gani ang ilag yung pinaka-main yun nga Judaism nga relihiyon, dili pa gyud mudawat nga si Hesus Ginoo. Ug daghan sa rong mga tao nga dili gyud mudawat nga si Hesus Ginoo, bisan pa gani sa mga sikta nga nagtuo Ginoo, di gyud sila mudawat nga si Hesus Ginoo. Mao na ang ilang unang buhaton aron kunuhay mutuo sila, muhangyo sila nga paghimog milagro. Paghimog milagro aron mutuo mi. Di ba, daghan nato karon basta naa gani nagmilagro nga mga santos, nagmilagro kay nihilak or mitubo or mikatawa or doon na dito'y naayo, doon na dito'y nakapasar sa board exam, natawat sa trabaho. Di ba adto dayon ta magpunsisok? Mao na sila yung mga gipasabot nga wa mutuo ni Hesus nga Ginoo. Manginahanglan yog milagro og gitawag na ni Hesus atong ebanghelyo kana mga taong magsigig pangitag milagro, una pag yun mukugi og adto, gitawag na sila og mga daotang katawhan. Na nilingi ana sa imong tupad, ing nagimilagruhan na ka dinhi, ing nagimilagruhan ka dinhi. Unsa may hinungdan nga ni amoron dinhi be? Basig nangayo mog milagro. Ginoo, milagruhin ning akong tuhod nga maayo unta ni kay sakit kaayo. Ginoo, milagruhi Santiago, milagruhi in taon ning akong pamilya kay gubot kaayo. Ikaw man ginaghatag og kalinaw kay mutabang man kag naay mga gubat og kagubot didto sa Espanya. Ang ako in taong pamilya, Senior Santiago, tagay in taong kalinaw. Milagruhi in taon ning kabuot sa akong igsuon nga magsing pangilog sa among yuta, nag-away naman may aning among mga yuta hinuon. Ana ba? Milagruhi in taon ning batasan sa among pari. Hindi na lang kumusumpay. Milagruhi in taon ning among mga congressmen, among mga senador, ug ang among presidente, ug ang ICC, ug ang mga politicians aron mga usab ilang batasan di na mangawat ani among mga kwarta. Milagruhi in taon Ginoo, mutuo magilming naa jud kay milagro. Ana, mahimutang dautan sa matas Ginoo. Milagruhi ning akong naong Ginoo nga dili nunta nimo padayon og puti ang akong buhok.
Kag di ka magmilagro, ako gining pakuluran. Ana. Nabuangon mong dago. Daghang kitag pangayoong milagro. Kining akong cancer, Ginoo, stage 4 mo tuo pag yun ko Lord ganaadyo kay milagro. Kuha ay taon ni mga cancer cells. I claim nga mawa gining akong cancer. Dautan ka. Ana ha? Ingon na sad mo sa inyong una-una. Padre Siano, wanam tingin mo tuo Ginoo tingali. Uy, nagbasir ako sa Ebanghelyo, naunsa man mo diha. Unsa man di mayong pangayoon sa Ginoo? Mao na giklaro na ni Hesus nga ang pulong ni Solomon, ang pulong ni Propeta Jonas nakapausab sa mga kasing-kasing sa mga tao. Ug maunay gustos Ginoo nga mausab ang atong kasing-kasing. Nya kanunay siyang nagingon, hibalo nga ni ay labaw pa ni Solomon, ni ay labaw pa ni Jonas. Ug kinsa man na ang pulong nga nagpakatao nga mao siya. So ang iyang mga pulong mao atong sundon, dili ang iyang gahom atong pangayoon. Ang iyang pulong kay ang iyang pulong espiritu og kinabuhi. Espiritu gani pasabot gahom. Kinabuhi gani pasabot dili kamatayon, kaayuhan. So ang pagsunod sa pulong sa Ginoo maoy maghatag nato og kausaban. Karon bitaw dito sa ICC ang claim sa mga prosecutors kinahanglang prisuhon gina kanas president kana si di man sila motawag og President Duterte bisag butangan pag former ang ilang itawag Mr. Duterte. Kinahanglang prisuhon gina siya kay dako kay nagna-influensya ang iyang mga daotang pulong labi na ginang moingon siya patya na nahimo na ng daghan kay mga clones nga ang mga clones nga mga Duterte clones nga millions na nato sa Pilipinas nga para nila ang pagpatay mao na gyud solusyon sa problema. Mao nang kinahanglan gina siyang prisuhon ug padugtaon diha sa prisuhan. Mao na ilang claim. Kay ang pulong kuno ni President Duterte gisunod kuno nato mga Pilipinos. Saman? Tinuod na dili. Ambot lang ninyo. Oo, kamoy bahala di ang nisunod kas pulong ni President Duterte. Nya ang iya kunong pulong patya na. Ana. Why due process patya na. Haron mahimo ng EJK. Mao kuno nay pulong ni President Duterte. Gi-claim po na sa PICAS, gi-refute sa na sa PICAS sa defense team nga niingon sila never yun nga nisulti si President Duterte nga patya na. Ang iyang gisulti panalipdi ang inyong kaugalingon, pugsaan ng drugas, unya kun mosukol ayaw paalkansi. Ana. Sa ato pa, matod pa sa defense team nga self-defense ang gi-encourage ni President Duterte. Og sa atong balaod sa Pilipinas og sa international law, dili crime kung makapatay ka out of self-defense. Bisan sa atong bioethics, sa ato bang simbahan, dili crime kung makapatay ka out of self-defense. Ana. O kana mo yung maayong susihon kung ang napatay, nag-i-accuse nga napatay unta ni President Duterte o sa iya kunuhang administrasyon isip Mayors Davao hangtod na Presidentes Pilipinas, tinuod ba gyud nga self-defense or tinuod ba nga intentional nga patay ra gyud? Kana mo ikuanon kay kung imog yung patyon ang usa ka tawo nga way gibuhat nga daotan nimo, unsa man na, murder na or homicide, crime na sa atong balaod. Pero giatake ka ng tawhana na miligro imong kinabuhi sa imong pagpanalipod sa imong kinabuhi, napatay nimo siya,
self-defense na, dili na crime. Pero sa atong Katolikong tinuhuan, sa sugo ni Kristo, lahi sad siyang self-defense. Unsa may iyang self-defense? Ibaw mo. Unsa may self-defense ni Kristo? Pagpakamatay para sa imong kaaway. Pagpakamatay, lay down your life for your friend. Ingka, di man nakaaway pa der, friend man na. O nya ningon mas Kristo, love your enemies. Di ba? Unsa man day nang love your enemies, himuang higala ang imong kaaway. O nya kay di man higala nimo imong kaaway, nya ikaw makighigala man, di gipatay ka, then lay down your life for your friend. Pangutan ako no imong tupad ingna unsa man nga self-defense imong sundon kanang nias kalibutan o kanang kang Kristo. Ina unsa man nga self-defense imong gamiton, kang Kristo o sa kalibutan. Kinsay mo ingon, Pader, mo gamit ko sa kang Kristo nga self-defense. Taas ang kamot. Kamu day daon sabday nyo gamiton. Mauna ningos Kristo, balaod gid untas Ginoo. Pulong Diyos Ginoo, dili pulong sa tao. Nindot naman na. Sa tinud-anay, nindot na ng atong balaod, oy. Na kung atakihon kas imong kaaway, sama ato mga durugista, inig-ingon ni President Duterte kuno sa una, matod pa sa defense team, inig-ingon ni President Duterte, buhata ang inyong gibuhat. Ako mong duphan, wa mo'y kaso, ako'y magpadugta sa bilangguan. Kung naamang yo'y kaso, arina nako, kay ako'y gasugo ninyo. Pero inyo ganing supakon akong maghimo ganing mong krimen. Doon na yun mo'y impirno nga masinati. Pasabot, og mag-abuse ang mga pulis, nga iyang gisugo og mga military, mupatay out of abuse, tungod lang kay gusto silang mupatay, nga ilang i-charge nga durugista ni, masakpan gani ni President Duterte, gani, daghan ron ang mga priso, daghan ang iyang gipangtaktak sa serbisyo sa iyang panahon, tungod kay naay kasong giatubang. Kana nindot na kay na, oy. Nindot na kay ng balaora, pero mas nindot yun ang kang Kristo. Nga naman, mao man to'y gisunod ni Santiago. Naputlas liog si Santiago, kay nahigugmas iyang kaaway. Mao sa to'y gisunod ni Pedro Calungsod, ang una natong Cebuano nga santo. Di ba? Mao sa to'y gisunod ni Lorenzo Ruiz, ang una natong santo sa Pilipinas. Nagpakamatay para sa ilang kaaway, gitawag na og dili na self-defense, unsa tawag martyrdom. Mao sa nagigamit ni Kristo. Nya, hay may inyong ganahan, martyrdom or self-defense na legal. Kung kamong mga asawa mo gamit mo martyrdom porting lipaya sa inyong mga bana. Kung kamo sang mga bana mo gamit mo martyrdom, di gina mag-antos inyong mga asawa. Kamo mga ginikanan, gamit mo martyrdom, pagkalipaya sa inyong mga anak. Mo gamit sa mo mga parishioners og martyrdom, portilipayas pari gyud. Nya kun ang pari say mo gamit og martyrdom, patang lipaya ninyo. Di ba? Sunang ka pari wa na stipend. Sige na laghatag. So, lipaya ka. Nya kamusad, siging hugs kolekta, way limit, palit pag yung slat. So lipaya ka, pare. No? Martyrdom ka ba? Bahalag wa ko'y gikaon, palit kong slat. Bahalag maglakaw na lang ko'y pauli, palit kong slat. Pare atong biyuda ba? Katong biyuda nga ni hug sa tanan niyang kwartas kolekta, 2 cents. Martyrdom man to. Perting lipayas Ginoo, abot sa kasing-kasing Ginoo ang kalipay matud pang Kristo. Ang nakalipay ros Ginoo mao ang biyuda, dili kadtong nanghug og 10%. Ang biyuda kay 100% yun ang iyang gihog.
Karon magrally ang atong katawhan. Ang atong simbahan mo apel, pinaagi ni Archbishop Abit Oy, adto magsugod sa Basilica del Santo Niño Pilgrim Center, mga 1:30, nya human dito sa mga activities, mo proceed nga ri sa Plaza Independencia. Ato ning suportahan. Pero nang hinaot ko, nang mo apel sa rally, o kitang mo suporta, o isip pagpakita sa tong suporta, inig ka 1:00, magampo ta. Nya inig ka 3:00, bagtingon ang kampana sud sa 40 segundos to signify sa 40 ka tuig na kasumaran sa atong people power didto sa EDSA niadtong February 25, 1986. Ana. Nindot no? Unsa may issue atong giusab, atong people power, martial law, corruption, lack of transparency, unya criminality, injustice, mo'y gi people poweran to. Unya ang resulta pagid ato sa eleksyon, katong snap election, nga bisag daog sa mga tao si anhing isa to? Dili oy. Kore. Iya tong asawa namatay naman to, sama-sama namatay naman ko to si Ninoy. Si Cory to gasnap election against ni Marcos, nya napildi Cory mao tong nag people power. Kaya mga tao ni tuo man nga nidaog yod, napadaog nila si Cory, nya gi-magic kuno ang resulta mao tong nidaog si Marcos Senior. Wa ba na mao ba magpadayon kining akong gihisgutan nga mga crime sa atong katilingban? Nagpadayon wa na baroy corruption? Wa na bay inhustisya? Wa na bay pagpanglupig kadang usbon ang resulta sa eleksyon? Unya, magrali-rali ta. Unsaon pagkausab ana? Na 40 ka tuig na wa man mausab. Gani ni grabe matud pa ni Sir Ted Pailon og sa kanang mga vloggers nga akong gipaminaw. Ang sauna maghisgot og corruption na aras millions, labing dako billions, murag tag maigking kun mohisgot ng billions. Pero karon trillions na. Trillions. Katong gisulti ni Saldico nga mga malitang kwarta nya gideliver ngadto padong sa Speaker Romualdez o ngadto padong sa Malacañang. Napahilom nila si Saldico. Nakadungog pa ba dahil morong Saldico? Wa na no? Wa na sa hisgot eh. Ni sulti sad si Master Sergeant Gutisa. Nahilom sad. Nahilom. Pero thanks be to God, the other day, na ay nitungha nga 18 retired Marines soldiers nga kauban ni Sergeant Gutisa og nitistigo sila, napagid sila yung mga pictures, ilas ang kaugalingong mga pictures, mga videos og mga documentary og nag-issue sila, nag-files, nag-execute silang mga affidavit silang 18 kabuok og ilang gisulti didto apil mga pictures nga naay lawyer nga nagpataliwala nila na naroon sa social media nagkatag na nga ang mga malitang kwarta usa sila gihangyo nga mo deliver, mo assist sa lain-laing okasyon. Ilang gipang mention ang mga lugar na gideliveran. Una, ang Kongreso, sunod ang Senado, sunod ang Malacañang, sunod ang Comelec, sunod hasta pa itong mga agents kuno sa ICC pag 2023 hinatagan sadto og mga malitang kwarta. Ilan ang himuag apidabit. 18 sila kabuok. Nya naa pag kunoy mga sobra pa sa tingalig 18 nga wap alang usa ipresentar reserve force kuno to. Kay si Sergeant Gutisa napahilom na kuno silang mga kauban ni Sergeant Gutisa di sad sila mohilom kay unsa na lang kuno ikasultis ilang mga anak. Ang ilang gilabanan karon ang kaugmaon sa mga batanon nga magtan-aw natong naguna
nga mga kurakot kaayo mosunod na sad sila ka kurakot. Kaluoy sa Pilipinas. Unya dili ra di ay flood control ang gikuhaan og malitang kwarta hasta sa di ay ang lain-laing departamento diha sa DepEd, diha sa DPID, sa LTO, uban pa ilang gipang mention, apil pang Bucor nag-deliver sa malitang kwarta. Ug diin sa kunutugikan ka ang gikas Bucor nga tuwa prisuhan man to nganong naka-deliver sa malitang kwarta. Mga igsoon, mao ni ang atong iampo. Magsunod na unta tas pulong sa Ginoo, kamatuuran, kaputli sa kasing-kasing. Kay kung dili kita mo sunod, magic-magiko ni nato ang atong kinabuhi, portig yung paita. Ato ko nung pamalandungan, padong na mangitag eleksyon 2028, kinsa may atong suportahan, grupo ni Marcos, grupo ni Duterte, o grupo sa Pinklawan, or none of the above. Bahala mo diya. Ay mong tubag-tubag diya. Pamalandong mo, mamalandong ta. Kay musugutag sa dili, mga Filipinos gyud ta. Og subject ta sa atong balaod. Gi-question sa naron sa Senado, pinaagi ni Senador Marcolita. Gi-question ngano man ang atong kay nagtago-tago naman Rosbato. Unya nanasad si Bungo mura kunog isyuhan sa warrant of arrest sa ICC. Ang question ni Marcolita, Senador Marcolita, ngano man nga moalaw man ta aning foreign court nga maoy mo impose nato sa ilang warrant of arrest na independent man ta, sovereign man ta, wa man sa tay koneksyon na sa ICC, nganong ingon ani naman ta, nga naa man ta tay balaod, naa man ta tay functional nga mga korte, gikan sa Supreme Court hangtod nga ris ubos, naa man unta, nakapapriso mangani tagduha na ka presidente, nakapataktak mga tagdaghan kay mga Supreme Court justices, kay tungod functional kaayo ang atong kaning atong korte dinhi, nganong mo allow man ta sa foreign courts nga mohimo sa ilang investigasyon o pagpanakop dinhi. Mo na roy question nga ilang angay tubagon og tinuod yun. Sunan kay giingon sa prosecutors team against Duterte nga niingon kuno si Crispin Remulla kana rong atong ombudsman nagikas DOJ, wala nay paglaom nga adto pa na litison si President Duterte sa Pilipinas, kay sikat kay na siya dito, influential kay na siya, dili mudot ang atong balaod, gipakauwawan ni Remulla, ni Ombudsman Remulla, ang atong mga Supreme Court justices, gipakauwawan niya ang atong mga kaning mga regional justices, hastang atong mga justices nga ris ubos, ang atong mga lawyers na nagtrabaho rog maayos atong nasod, gipakauwawan sa atong ombudsman tungod sa iyang statement nga maoy gikutlo didto sa prosecutors team pag-abot sa ICC nga hopeless kuno nga anhi dinhi kanang hiringon, anhi dinhi litigation si President Duterte. Hopeless sa ato pa iya nang discriminate ang atong mga korte, ang atong mga lawyers nga naglihok karon, naglihok sa atong nasod, hastang atong justice system. Ingon anak na lang kita ka, wa nay gugma sa atong nasod. Kay wa na ta magsunod sa pulong sa Ginoo. Ang ato ra bagyong kanunay sultihon diha sa atong konstitusyon unsa man, we the sovereign Filipino people imploring the aid of divine providence. Nakasintro kita sa Ginoo, anha sila diha sa korte, magkupot gina sila anang Bible, so help me God. Kana na lang unta, mubalik unta mo diha kamong mga nagda sa atong nasod, gikan sa kinatas ag ranggo hangtod sa kinaubsan,
Mao ba nay gisultis Ginoo nga ngatong hustisya dinhi bawgon lag malitang kwarta? Mao ba nay gisultis Ginoo nga ngatong hustisya dinhi usbo nato tungod lang anang kwarta? Ang gisultis Ginoo, the love of money is the root of all evils. Mo nang naingos Kristo, dautan kining maong katawhan kay ang kwarta mo magic na. Ang napildi sa eleksyon, gipalingkod sa kumilik. Ang nidaog sa eleksyon, nitong niaging eleksyon, gitaktak sa kumilik, gimagic sa kumilik, tungod di ay tingali. Ingnon talang tingali. Og tinuod tong gisulti aning 18 Marines, kay gidelibiran man di ay tingali. Og tinuod na, niining malita, nga dunay sod nga magic.